Hello guys, good morning once again. Ako si Nini Gargar. Muhatag na po ninyo o weekly horoscope, no? Ang weekly horoscope na to, guys, from June 16 up to June 22, 2025. Okay, so dili pa na tayo padayon ang atong pagsaysay sa weekly horoscope, guys. Magampo sa atin ni Lord. Lord, thank you for the blessings. Thank you for the gift of life. Thank you for everything. In Jesus' name, Amen. And Father, Son, Holy Spirit. Amen. Okay, guys. Ato nang ipadayon ang atong weekly horoscope. So, ang nataw sa January, lahi iyang gibati karon. Doon na siya dili masabtan. Apa, naningkamot siya nga mahusay ang tanan og mahapsay tungod sa plano sa pag-uswag matagaron og unya. Then, ang nataw sa February, wala siya katuo nga dili gyud siya mahimong mahimuot. Apan, kalit po siya nakugang sa mga balita og kini na wala ka siya pag-ayo pero sa kalit dunay kadaugan nga wala niya palandunga. Then March, ang March mahimuot kay siya karon tungod kay daghang balita nga nindot alang kaniya. Malipayon og mahimut-anon siya tungod kay sa palibot wala nay problema. Nakatugad siya nga ang pag-ampo mauragi makatabang sa tanan og ang pagtuo sa labang makagagahom. Then April, malipayon ang April karong adlaw tungod kay naa siya na himo nga wala gyud sila magtuo nga makahimo siya niini. Mahimut-anon og malipayon siya tungod sa mga swerte nga miabot siyang kinabuhi. Og kini iyang ipadayon alang sa kaswagan sa kalit sa umabot nga panahon. Ang aduna po'y pag-alagad karon. Wala siya kasayad kung unsaon pagpangwarta o ubay-ubay. Apan, dunay mga kwarta, dili gyud kaingon daghan. Pero sa sunod bulan, dunay kwarta nga ubay-ubay og ikalipay gyud niya kaayo. June, ang June dunay po'y pag-alagad karon. Malipayon og mahimutanon siya karong adlaw tungod kay natuman na niya ang pangandoy sa kinabuhi og iya gyud ning ipahimuot sa tibok pamilya or sa tibok banay. Mahimut-anon siya og mulambo siya pinagi sa pagtuon ni Lord og pangayong panabang. Then July, alang sa nataw sa month of July, kung di gyud ka maningkamot wa gyud pulos. Ang paningkamot mo gyud makatabang sa tao sa paglambo og pag-uswag nga dili nimo bation sa kahimot apan sa kapulihay kahimot ang mulungtad hangtod sa kahangturan. Then August, ang nataw sa month of August, lahi iyang gibati karon adunay kakulangan apan nanghinahanglan gyud siya panabang sa pagtuo ug pag-ampo ni Lord og kinahanglan pud siya i-bless matag karon og unya alang sa kaayuhan sa iyang gibati og sa umabot nga tingusbawan. Then ang September dili gyud siya makatugkad kung unsa gyud iyang buhaton. Apan nasay siya kung unsa kini. Dili gyud siya mutuo nga dili siya kadaog. Mao nga karon matagaron og unya iyang ipahimot iyang kinabuhi alang sa paglungtad pag-uswag matagaron og unya alang sa kalipay sa iyang suod sa kasing-kasing o sa tibok banay. Og siya mulambo gyud pinagi sa iyang pag-ampo paningkamot matagaron og unya. Ang October may mutaanon og malipayon kay siya karon. Dunay plano niya sa pag-uswag og magampo siya nga i-bless siya ni Lord alang sa paglambo og kaayuhan sa iyang kinabuhi og sa kahimuot siyang banay og tibok niyang kapamilya. Then, November, malipayon og mahimut-anon ang November pagkakaron. Dunay nay mga balita nga makahimot kay niya. Og malipayon siya sa pag-alagad karon tungod kay dunay mga paglambo og paghayag sa iyang naangkon tungod sa iyang paningkamot alang sa kausbawan og kahimuot sa kinabuhi og panglantaw nga dunay gyoy daghang moabot nga grasya pinaagi sa pag-ampo o panabang ni Lord matagaron og unya.
Then ang December kalit po siya nahingangha sa mga balita. Apan karon wala siya magtuo nga siya abibahon sa lain-laing tao tungod kay dunay sila plano sa paglawig o pag-adto sa lain-laing dapit. Mahimong dunay say makaila nga mahimot kay siya og makatabang kini matagaron og unya sa mga information alang sa pagpalakad sa mayong kinabuhi og mayong tingusbawan. Guys, nauman na gyud ko sa akong task nga weekly horoscope. Og shout out to all of us sa Philippines and abroad. Shout out to Holy Child Colleges of Butuan Hospital and shout out to everyone. Guys, nahuman na og kini sinini gargar mo ingon. Goodbye. I hate to see you go, but have a good time. So long I miss you there I know, but have a good time. Have a good time to all of us, guys. God bless. Magandang buhay po. Mua.